Ang kinabuhi sa driver. Ang tanang matang sasakyanan, maservice man o pasayroan, kinahanglan adunay mo drive aron mo dalagan. Ug ang mag-drive gitawag sila mga driver, apan di ay sila mga sweet lover. Tungod kay sila kanunay mga pay aron kanila adunay musakay. Kay kun ang driver kuno ang mag-drive, usahay kuno sa ilang asawa makaluib. Kay adunay mga dalagang magpaipid-ipid o kanila ganahan nga buparay. Kay matud pa sa mga teenager, basta kuno driver, labihan ka sweet lover, kay sa pasahero kanunay mo deliver. Adunay mga driver nga sa pagkababaero nailhan, apan adunay lahi sa uban, kay bugtong anaa sa ilang dughan ang ilang asawa nga kanunay gikauban. Kay matud pa nila, ang driver maong hari sa karsada, apan under the eye sa ilang asawa, kay inig-uli nila sa ilaha ang ilang asawa haskang isuga. Akong mga amigo, walang kamo mahibalo nga ang pag-drive delikado. Kay kung mapalyar ang preno, ang kinabuhi sa driver in town na miligro. Matuod, adunay mga driver nga abusado, apan aduna po'y mga driver nga maayo. Kaya sa pag-drive maayong mo trabaho, ug sa mga pasahero, andam mo serbisyo.